ang sugilanon ni Satan. Sa danaw sa kalinaw, naghilumang bulan, ilalom sa tubig, usa ka kalayo na danag, espiritu sa Phoenix, sa kasaysayan gitago, nagpaabot sa adlaw nga siya mo bangon pag-usab. Usa ka batang babaye, gitugyan sa baybayon, walay hinungdan sa iyang pagkatawo. Gihandom ang tubag, sa iyang dughan misiga, ang damgo nga walay paglubad. Ang iyang pananaw, sama sa langit, na walay katapusan. Sa panahon sa gubot, siya mitindog ug mikigbisog. Ang iyang kusog, nagdala og paglaom sa katawan. Apan sa danaw sa panamkon, iyang nakita ang refleksyon. Ang espiritu ni Phoenix misulti, imo kini nga katungdanan, ug milutaw ang kalayo, mipuno sa kalangitan. Siya gitawag sa tanan, Emperatris sa langit, dili tungod sa dugo o trono nga iyang napilian, kundili tungod sa gugma nga walay sukod, walay katapusan. Ako ang imong kalayo, iyang gipadayag. Ako ang imong kalinaw ug kaysug na walay pagkapalong. Si Zetian, ang sugilanon nga dili malimtan. Ang Phoenix nga molupad, molaban alang sa tanan.